guys, so magpaabot na ni Midjilis sa karsada guys. So, magpaabot na ito guys. Akong mama guys, napa dito sa among akin nato sa ako. Magpaabot na mo guys. Padulong na. Jod. Buday na guys, no? Magpaabot na rin. Kasama ko na itong PCX. Muna ang unak sa bagong di palit. Buday may pwede na. Wanted ang katong PCX. So, buday may